Catholic means universal. Unsay opposite ana? Catholicism, opposite. Maingon ba ka og Protestantism? Catholic, Protestant, opposite dili. Basi maingon adili siguro pater. Pwede pod og Catholic, Buddhism, Catholic, Muslim dili. Kabalo mo unsay opposite anang Catholicism or Catholic? Usaman. Kung universal ang Catholic, ang kontra ana, ang opposite, isolation. Kana bang mag-inusara ra ka ba? Ay ganahan ra jud ko nga ako ra jud ang mag-ampo. Ay ganahan ko kinag-ampo man ko sa balay. Di lang ko musimba kana kadungog ba ana? Di lang ko musimba. Pareho ra man siguro na Father, mag-ampo ka. Pareho ra ba diya? Ampo ka ikaw usa. So, arito sa mga batanon, isolation. Dili ganahan makig-mingle sa pamilya, dili ganahan makig-join sa grupo, kay gusto lang yun niya isolation with his and her gadget. Gadget na po. Isolation. Kontra na. Dili na pagtuo sa ato ang Katoliko. Because again, Catholicism means universal, all-encompassing. So we have to get along with the believers. Dili pwede, ako lang yun ang maluwas, ako lang yun ang maningkamot. Dili na siya mao, because Christ manifested para sa tanan. So kita po para po ta sa tanan.